Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Ito nga, isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyay ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe. Kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to ah. May mayat no maaddaantan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso. O, kabigatan na. Nangabak iti lugan. Nairanran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamayak iti garahe aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, po, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy Pedro, agring ka man. Pedro! Agring ka man. Payaya bakit? Agring ka. Natakadwa ka saan na makaturo. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amom amat maturog ti tao. Ringin nak. Sao kamut asaw. Sapay isabsabay mo. Tagkuti-kutay. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya. Sana nakaturog. Kahit? Basol ko nga raw. No di ka makaturaw. Apay nga minakasto ya. Uray an wag. Talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka Aprusam man to'y ulok. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay ubing kaya? Alamutin Uray an mo. Talaga saan ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay Kauwan takapimot nga rutiagas. Diba banog? Isung lagayam Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kamarigatan ako na maturog iti rabi. Bawasam ti pa nagkapkapaim. Aho! Patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape. Pedro, Ay na. Nagimasayan ti agkape. Nagimas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Nagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka din. Taday to'y laang mati libangak. Ako nada. Nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras nagkapi ka. Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawin ka. Gusto mo ko mati mamidwa. Wano mamidwa pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramidan da ako sinatibus na. Malpas da siguro itangal daw day jay. Ay, kaya na nga dati agaramid iti garahe. Ay, kayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na diretso ti trabaho na. Tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagamtuman nga rod ken kuana niya. Tagpaaramid kami iti garahe.
Adan sa kalugan nyo na ga. Ay, wan! Addantaw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay. Kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawa mo ilugan mo nga garahay. Ket addanto sumarunom to ti lugan. Mau? Pangalam ko mga iti gatang mau. Katanyat amom ngay, no addanto pa nga bakak. Ay na. Ho! Agtagtagainip kan sa inga. Kurang ngamin na kanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ha! Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Ha? Kita man ni Tata Rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanran na la siguro Ay, basta. Basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak kao. Untatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No, kasta, garahe yun dahi tao'y. Dakamo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasano ngay may? Nagparamid iti garahay. Awam mo ilugan na. No gumatang klungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya, sa nagpaaramid iti garahe. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awam mo ilugan na. Haw, masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, jak pa'y lang makaturog. Pampanunod ngamin no anya ti pamayak amaadaan iti lugan. Nabayagan nga rapaap ko dayta. Nagpaaramid ak pa yun iti garahe. Angam awan mo't sumangpay alugan. Apay ngay ni Tata Ritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta adamo lugan nan. Angam siyak ngay nga ta. Nyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apay aya? Diyak makaturog na kayo. Alaunan iti parbangon ng diyak mo't la makaturog ay. Apay nga rotaringin na ngay? Ay ka, agaramid kan tuman iti kalso ti lugan. Anya? Ay unay kamatay? Ti talakal kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, tagaramid ka iti kalso. Anya? Wine! Maturog ta nga rotayin. Disturbo ka iti pan naturog Inga. Ala, pagka nakitak dito'y asyap dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro tinalalaka dito'y. Ay, ala, ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wan. Uray tayo nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir. Siyak tayo buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak latikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang na iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo,
Ay, kwa. Jak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro damayawid mo nga itilugan, ma'am? Ay, mga yabak to iti driver, asar. Jak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sa bali. Ay na, isaan, asar? Di mo itid ay ti sa balay. Siyak ti manggatang. Diyo nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan, tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Angam no maunaan kayo, pasensya. Iso, diyo ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napangkuman impastor tayo nuang. Nangipasturam nga eh. Ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang ngagab asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sa bali a lugar ke adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga eh. Ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya. Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag katangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Ang mga kayat yung ti gumatang itinwang. Hay, adu pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Siyaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Iba kayo man nga ron tatangdanak. Ikuyog ko kumanga agawid. Madapay may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na, tata. May mayat no rabi eh. Ay, ayos laang. Uray, marabyan kami nga agparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno, makabiyahe tamutla ita. So katam nga ro diya akrodyok niya. Ay, oo na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapong ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iswa, jak nakikaidakin ka. Ano niya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Ang mga numaladawa. Ay, sus. Magtaymay kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Yawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang drive. Tinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayo nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may to'y ginatang ko alugan. Natsaw. Anya nga.
Di adda mo lang nakaparada lugan dito. Inga! Ay, Inga ba? Ha? Papupuka mo tayo mo? Anya? Ay sus, nukunak tumot nga minkin ka. Asaan at tila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay? Sigurado, tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaw. Ay nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Tugot na aya, pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, ha? Akin lugan ti nakaparada dito. Diyak pa'y napansinan. Nga po iti danag ka. Ay, lugan ta day talakay. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang, adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan ngagmaneho, lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit? Sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit din day jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan tane. Jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaw usar. Malala. Alam nga rot ti susay. Madimag. Di magantar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo ta sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto di ka. Ning kaayaban din sa mau. Tayo so timang paandar. Mabit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kunaninsan ko. Adan sa kano problema. Kaipan nyo Nya mo dahi ta. Di pa ilan na us-usar. Ngim adda palyanan. Sumurot ka. Sana yung tanda papanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay naku ko. Ay, jak kumakayat tag sa ungam na saysaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahi ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukaw ano ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ija umamay. Kat nalabasan may day din ang ni pastoram itinwang mo. Anya? Ay naadda ebidensya me. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakit ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, dibina. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot ti umaw-amagain. Hilaw! Koko. Oh my God, dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Depreno tilugan ta. Anya? Ay na, naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wana, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Ala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanya. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagpagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala pog dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinang takaw itinuang ta. Lalakim di kadwam.
Ibagam tagpaisaw, nay. Ay, saan ko lalaki day jay? Tinangdan naklaan nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwa kiti day jay. Ta, iso tinggatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mat gayam. Nagadutim, pagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinapasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan nga po iti dayta. Di sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawa, tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akasta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Umayak man, Benson, anak ko. Ah, sumrek kayo na. Benson, anak ko. Umayak man, umutang iti kwartam, no, at tatanay. Nagsakit man ti tiyan ko. Ni, kaano lay di inikan kayo iti kwartayo Awadin na, nagastos ko. Taing gatang ko iti agas ko. Apay ngagsakit man ang tityan nyo. Adaman siguro kinan nyo abawalan. Ay, diya mo nga rod maiwasan timangan iti bawal anak ko. Makaramraman at nga minukwa. Kuyugan kayo langan na mapantay iti doktor. Tapno maamuan tayo no apay ngagsaksakit man ang tityan nyo. Ay na, uray di nakuyugan ay tanay. At dapat trabaho. Sayang ti aldaw mo no aglangan ka anak ko. Sino nga rin ti kadwayo ngagpa-check up ngay? Naimbag no masangon ni tatang timang kuyog kada kayo. No, di na masangaw agpakuyog kak iti sa balay. Kad may sak ka ba ang lakmaw turay may sak. Mabitla nga rin, tekan kayo ti kwartayo na. Dolor, anak ko. Anay ko. Nini, Anay. apayan na nang. Ay, Anyat nasakit kada kayo. Umunag kayo nako, nasakit ti tiyan, kansikit ko. Mariga at anak amag na. Nalala, ito gawyo. Hagyaman anak ko. Imayak ta umutang ako maiti kwarta manak ko. Pagpa-check up ko kuma. Apay, naibusan te agas yo. Huwag nga raw anak ko. Iso nga ay agsak-sakit man ti tiyan ko. Nalangaraw te nakgumatang iti agas yo. Inalayo te reseta ti agas yo. Ay na, siya kunti mapan gumatang. Diyak kayat amataktak ka, anak ko. Amaw ama kumikom ka. Agpakuyog aktaw ken ni tatang yaon. Anya, malangaraw te kang kayo iti paggatang yo iti agas yo. O anya nana, nakadawat ka iti kwarta kadagiti anak mo? Wendar na, daytoy man nay, Inartista ak manon ida. Eso nga inikandak. Mayat nga rod, nana. Paadun ta day ta kwarta. Pagtriplyan ta. Ang mga nuad-adupay Sige nga rod. Pagpwestuan ta abandangay. Saan adito'y kalsada? Tamadlaw data dito'y. Mapantay jay balay may nana. Uray tag may saak itay jay. Sige nga raw. Dumagas ta iti merienda ta di ta store. Tama nga no mabisinan ta. Sige na tanay. Awan mamerienda iti balay.
Nagapwa manay si ka Ernesta. Kanayon la marabyan ka. Ay na, di ka nagungay. Tada pa sa lubong ko kan ka. Oh, atoy, inggatangan ka iti kamisita. Nangalam iting gatang mo ngay. Ay, inggatang ko tayo inted dagiti anak taa. Pagpa-check up ko kuma. Ang naimbaga anak mo tad. Iso nga, in market ko na. Anya? Anya ngay, nagswerte tama na indar na. Ay, awan nana. Awan swerte ta ita. Bumawi tanto inton maminsan. Lukas ta. Naabakan tay inted ko akwarta. Wala na. Ay, agmalmalasak sa nga agay. Ayam itangal daw. Ay, sayang nga rod. Ano kasta? Sana bale, ta bumawitan tumanen nana. Ken sana bale, ta daing gatang mo, iti sidaan nyo, ken nilakay mo. Ay, wamukidi nag-grocery akpay. Ken nakagatang akitibado may ken nilakay. Wen, iso adi kay maup-upay nana. Taadaman tiyempo ang maabak tayo, adamat lataal daw ang makabawi tayo. Wen, ba't kedi angam kasanungay. Awan pagtayatan ano sumarunaw ta, na ikisap mutain. Agremedyo ka manin, nana. Pasensya kan. Tawan mo't amok a pagdiskitaran iti kwarta. Naimbagkin ka. Taadaan nak mo nga agsusweldo. Sana bale. Ta binulan nga ikanda kami dagiti anak may. Tumawat kayo kit di manin, nana. Alala. Tamang panunutak no anya manunti pambarko kadakwada tapno makadawatak iti kwarta. Pangusaran nyo manan iti kwarta, nanang. Ay, pagpa-check up ko man ni tatang yu tanay. Natudok mo ton iti lansa jay sakan Ha? Ni, apay ngay? Kumusta di sa kanan ngay? Ay limtig nga raw anak ko. Kunak amapan kami ijay ospital ngam di na mo kayat. Taawan ka no ti kwarta. Mabain nga men amang ibaga iti kwarta kada kayaw nga anak may. Ay sus, ipantay nga ro di ospitalan at mga nag-infect di sa akan ha. Ay madanagan nga ro anak ko. Oray siya klatan ti mangipan ken kuanay ijay ospital. Kabailak. Basta mangtid ka iti kwarta tara maten may nga agpa-ospital anak ko. Naggapo ako ni Jay Balay da Dolor akabsat mo, Benson anak ko. Napanak di mawat iti kwarta na. Tay pa ospital ko ni tatang yaw. Natudaw iti lansa jay sakan ako limtag. Anya? Kasano natudok ngay? Jakman amaw iti dayjay nga amayaw. Natangken tumo ngamin ti ulo na. Uray na sip-sip nga tila aramidon na ijay likod ti balay. Tila agmarmartilyo ti kukwaan na. Ay, anya ngay, natudok laki nga rudain. Esos, madi ano mabaybay anday jay? Isu nga raw nga ipan ko kuma ijay ospital anak ko. Ay, madanaga anak. Amagan no ipatay na dayjay no mabaybayan. Sapay awampay nakasaga na alungon na mait. Kilay bagbagayo mat. Ay na, sapay ada trabaho kita. Kuyugan kayo kung maamang ipa-check up ka ni tatang. Sana problema na ita. Nakabaulak mo't nga uray siya klaang timang kuyog iti amayaw. Basta ikandak iti kwarta nga ramaten may tanay. Kurang jay inted ni kabagis mo. Nainayo na mo basitin anak ka. Tapno adamo ikaan may. Kan sigurado nga adaw ti magatang nga agas. Kan amangan kit di pa'y no makonfine. Ala, mabitla nga ro, tekan kayo ti kwarta, nanang. Ay, lakay, agrupat ka, darasam. Nay, apay pagrubatan nak, papanak. Ay, mapantay jay lugar da kabagis ko ijay probinsya.
Hinatay ka na o ni ipagkaw. Anya, di ipagbo a Perlita. Apaya na tay, anya timpatay na. Naatake ka na. Iswadara sa tama pantay jay. Kasanungay na iti dingway. Ay na, di mo pagproblemaan day ta. Ibilin ka o kadagiti anak ta. Isudan ti makaambaw iti day jay. Saan da masangaw, tada trabaho na. Ay na, siya ka unti makaambo iti day ta kunakmait. Alan, darasam, agbalon ka iti badaw. Agawid tantaw no malpas ti tabaon. Adto iti bayad may barok. Yala, dumsaag kan lakay. Maway, Ay, nay. Kaslaawan mo, tao di tabalay na bayaw. Awan sama ti aglamlamay. ala, mapantan di tabalay na kabagis ko. Naipumpon sa amot ti umay talamayan bakay. Umay kaki din, kaanay, mapanan ti oras. Ay, ipag Ernesta! Alaya! Nay, asino ti alalya abirat? Kwa, di mo natay ka na abirat Perlita. Anya natay asasawamot? Kakaiso na napigsa ka na sa lunatak pailan. Malala, sumra kayo kay din na be. Ay, agyaman kami, ipag. Nakayumot gayam na ita, kabagis Ernesta, bayaw. Oy na, naimbag man ta, nakapasyar kayaw. Ay, uwan, tako namat nga may anatayon ni ipag. Anya na tayo sasawamot manang, awan mo timbag magakakasta. Hindi na mo imawag ka? Anya, ay na, di mo naawatan dyan bagak Kunak, natayon ti kabsat ni ipag mo, kunak. Aniya? Ay, si Kamat Ernesta, tuling ka bakbakitan. Nagdardaras naman lang ay may dituyan. Nalasa na balin tapagpaspasyaran nyo matan. Kan intay tumakilamay di takaruba atap no da serbitiyo umayaw. Nagbati ka pa'y dito'y lakay, wine. Urayom ti pumpaw. Takababain mo't no agawid ta adagaws. Anya, paparamngay. Inakitaan dagiti napanawan ta ading wine. Agsubli at tumulaan. Basta urayon nak, wine. Ay saan? Si kanti agbatay siyak ti agawid. Si kanti agbate, kunak lang nga rodan. Apay, di ka makaawat. Ha? Agsubli at mutlaan, kunak lang nga rodan. Ala, agbati ka. Iliwam mo, da bayaw kun abirat mo. Kasano na maamuan dagiti anak mo? Asaan apod no an hospital nila kay mo, nana? Ay saan? Tawan nila kay Kuya Balay may. Adda ije probinsya. Alang nga Rod, di kay madanagan. Tapaadun tayo, ti kwartayo. Isuro na kuma. Tapno, oray siyaklatan ti mang paadaw iti kwartak, iti online. Ay, saan nana? Narigat no masuro yu dayjay. Ken marigatan kayon ama isuro, tabakit kayon? Alang araw. Ang jak pa'y lagaw awid ijay balay may. Tamangan numapandag iti anak ko ijay. Kan tila damdamagan da kanyak may papan iti amada. O sige. Umay kayo pa'yla dito'y balay nana. Awan problema iti dayta. Manang Dolor, awan mo tananang kantatang iti balay da. Di magasak ta kumusta at kumanitatang ngam awan mo tao. Ang mga no daday di ospital Jakmat nga rod amaw no sa dino nga ospital ti ayanda. No sa dino tinaka-confine ni tatang. Awagak nga rod ni nanang ngam dya mo makuntak. Gusto ko man da cellphone ni tatang. Ngam dinamot ngamin amot ti agupirit iti cellphone. Agsubli ka man no malang bareng agawid ni nanang. Hay, awan. Naabak jay kwarta tayo nana. Nakimus.
Anya, apay ngay, agsasaruno mo ti panakaabak maun. Adado mo ti abak maun ngam ti panangabak mau. Han nga rod, mas dawak mat nga rod nana. Nalaingak mati kunak ngam, hoy, awan matlatta. Kahit, kasano nga roden nga sayang jay na ipaahabak mo Sumubot ta nana. Amo kon ti aramidak na sumaruno. Amo kon ti teknik. Inadal ko na yung baket. Patsik nga iti sumaruno, mga bakakon. Agtriplenton ti tayata nana. Ay, pangalaan ta ngay manang iti puunan ta. Kat dumawat kayo manan kadag iti anak yu Uray, tati amuda kat aday jay ospital nila kay mo. Nalaing kayo mo't nga kartista? Ay, makamu kayo nga diskarte. Ay na, anak ko maopera ni tatang yaw. Anya? Anya't maoperakin ko na nanang. Kan, apay saan mi ama kontak ti cellphone niyo? Nadadaan jay cellphone ka. Iso nga imbalang kun Ha? Bakit? Anya't maoperakan ni tatang? Ay, jay tiyan na. Tanaurnong kanon ti baton kakanat ti sakit na. Sa bali pa'y jay limtag, asaka na. Ay, dakal madan ti magastos anak ko. Sapay awan ko kwarta. Orayan dak, sumuro tak iti ospital. Isa na, anak ko. Ay na, mataktak ka lang no sumurot ka. Sa nabalay, takabailakmait abantayan ni tatang yaw. Hig mo kiidain ti kwarta, no? Ada itin mau. Tama pa na kaw nanak ko. Agdardarasak tanay. Masapol ka no nga maoperaan ti amayaw. Sige, mabit lang nga rin nanang. Ikan kayo ti kwarta. Ngam sumaruno akto iti ospital. Nayunam ti itin mo anak ko tanay. Kurang ti intid jay kabsat mo. Ay, una yan aya. Aggigidan matan ti sakit ni tatang. Isu nga raw si jay amayaw anak ko. Ay, pag tinulungan nyo agastusan tanay, awam mo makukwartak nga main. Nalangarod ta kuyugan kayo na mapanay di ospital. Ay, sumaruno kayon ton iti kabsat mo. Umuna akong tanay agdardarasak. Di ka pa'y mo nakadigaws ka nakasukat. Itid mo ti kwarta, takasapulan una yun jay amayaw. Nalangarod mabit lang. Angam ibagayo nga rod ano sa dino nga ospital tayan ni tatang, ta sumaruno kamin to. Ay, na. Medyo dakkel ti puunan ta ita. Iso dakdakkel ti mapangabakan ta. Lalaingom nga rod Tapno makasubutan iti adaw nga abak tadar na. Uy, nana. Tanag yun ay O anya manang. Nadamag mo, no sa dino abanda ti ayan ni tatang dito ospital? Awam mo ni tatang dito nga ospital, Benson. Anya? Kat dito'y matimbaga ni nanang nga ayan na. Huwag nga rod. Imposible matulungan ta. Tagpada mga ospital timbaga na kadata. Ay na! Ay, kamao dyanan na, nangabak na mula ang gindar na. Iyaw! Wen na. Iso nga, orayan dak dito yuan. Tainak irwar, tinapangabakan tayo. Ay, sumurutak mutdar na. Saanan? Agbati kayon, ta mabiitak lang nana. Ay, mabalinsa mo ti J. Store. Ay, awanan. Nabayagan na sa andang agpapakas out ijay. O sige nana, tama pa na ko, Wen? At dati inayo di tayo dolar. Ni, tatang, naimbagan kayon. Ha? Naimbagan nga. Awan mo't sakit ka. Sa anak mo't nagsakit mo noon ya. Ala,
maupira kayo ako na ni Nanang. Anya? Ay, salawasaw di inayaw. Inyaw awan na, kaya lugar na kabagis na. Kuna nangagsubli jay, hanggang saan mo't gaya man. Di na pa'y gaya minas asikaso na itidingon may. No kasta, nagulbod ni Nanang? Apay, anya timbaga na kada kayo ay ah. Ay na, namin ano adimawat iti kwarta ta maupira kayo kano. Ah, Ngam saan magayam? Awan kayo mga min ije balayo. Damo mi agpaiso na ospital kayo. anya? Ay, nagluko kumot di inayaw. Impambarnak ka na kayo, tapno makadawat lang iti kwarta. Ay, bakitan nga ulbaon. Di laagbain. Sapay awan iti balay. Jak mamutayan na tatang. Taureda kami, inyaw awan na kami ije ospital ako na nakakonfinan nyo. Ngamawang kay mo ijay. Alya! Dito ilagayam ti pakasarakakin ka Ernesta. Apay nga da ka diti balay da di adar na. Anyat kukuam di tayo. Kuna na nga uraya, ngam awan mo tan. Ay, ginastos nan saan dyan na pangabakan may. Napangabakan nyo itay. Iti online Ada nga mintay tayaan may. Kat na nga ba, ngam awan mo tan. Nukasta. Di tati napananti dinaw dawat mo akwarta. Ay, Agsaw ka. Uway, lakay. Bakit ka adi agpampanunaw. Ay, Ala, agawitan. urayok pa ni Darna. Alaak, ti kwarta. Sana ngagsubli da jay. Intaray na lakit din ti kwartayaw. Ala, agawitan ko na no di mo kayat nga uludin ka ayawid. Ay, Ala, awid. awanan. Nasibdot ka na unjay kwarta na pangabakan may kuna ni Darna. Agamay, kasla jak pa dyan. Intaray nan sa ti kwarta kaun. Gonggo na madang nga. Agasam na itang aramid mau. Maalam pa yan ti agulbaod, gapo iti sugal. Di ka lagbain iti kastangar aramidaw. Mismo a pamilyam, ulbudam. Agasam nga, iti dinawdawat mga kwarta ka na iti anak ta. Pati sa kasawam, ibagampayan ang masakitak. Ita, mapagsisilpo ka unti amin. Iso siguro, ngayon panak ijibalay na bayaw. Tapno kampay iday na ospitalak. Jay. Nakasalsalon at dataaw. Ng pagbalinam ang masakit. Alay ko. Abay nagsipagol ka gailak ay. Deserve mo, ti masipangaw, tap nagnakam ka. Agdatlatin san tautek mo. Iso ako lugak man. Alay ko. Tatang, gusto na ito. Di yung dangan ni Nanang tani bakutan. Bakitan ang saan ngagpampanunot to'y inayaw. Baybayan yun ni Nanang Tatang. Di yung kabilang. Tanay kasimot. Walang arod makukwartan. Ng maala na pala ti magisugsugal. Mala, di kay madanagan. Taikanda kayo iti kwartayo, Tatang. Adoy, 2,000. At to'y mati 2,000 Tatang. Kwartayo. Ay, Kit, pagyamanak ano ikandak. Ngamnay, ada pala utang to'y inayo kada kayaw. Baybayan yun dayjay. Basta manipod ita, da kayon tikan mi ken ni Benson iti kwarta. ay, siyak ngay nayaw. Di na kadikan, anak ko. Ladingitan mi Nanang. Ngam ni Tatang latan ti pangtudan may. Taam muna asalimot-mutan ti kwarta pagbambanugan may. Nanang, urumuarak mampay. Ada papanak. Papanap, maluman. Ada ngamin agaw awis iti dinner. Pagustuak man. Taapag isaw. Ano mabisinak. Anya? Nay Junior, asino ngay dayta? Tay may nga crush kanyak iti pagadalan Nanang.
Anya? Ay, kita ata ang mga nupikutin da ka. Uray ka sa nuti pa ng pikot da kanyak. Di dagbaligi. Nang runa no saan anapintas. Kahit kasta mo na rumwar, saan ka nga agsukat? Saanin Uray tagwapo aklat ta. Sa bagay mo kay dia anak ko. Oray saan ka ngagdiramaos? Gwapo ka lata. Puli tayo nga may napipintas kan natataar. Takasanaw, napintasak. Kan nataar mait ni tatangyaw. Ay, sino pa'y kumanga iti immalaan yaw? No saan ada kami iti amayaw? Dadayaw ti katairan ken kapintasan a pamilya dito'y lugar tayaw, anak ko. Nanang, umadanin ti panagdibok. Kasanungay, aghanda tayo. Ay ko siyempre, anak ko, mabalinaya mo asaan. Awan kwarta tayo mo, nanang. Ay, urayawan kwarta. Basta adda bagas ken maparte. Partsinta yun to tay baka ni tatangyaw. Ha? Baka na ayaday jay. Kat impatarakan dan sa lakan kwa na. Baka nanday jay. Tanabayag mutin at tartarak dun na. Naimbag no kaya na? Di uray man di na kayat. Awan maaramidan na. Di tayo bagbaka apartsin tayo. Uray tawan dito ni tatangyaw. Napan nagkarpintero iti lugar na kasinsin na. Kat, alangan asaan na dumaray ni tatang iti dibok, nanang. Ay, kontrabidan to mula ang day jay. Iso bay-bay amon. Di tayon awisan jay amayaw. Hilaw, usipa. Apay nga imbawag ka. Lakay, nagswildukan. Saan pa ya? Ito na sa badumanin Agbali ka man pa'y kung niinsan mo. Ta ipaw it mo itamot laang. Kasapulan nga mindagiti anak mo ti kwarta. Pangusarandaya. Kababain. Bali ak abalay. Ada importante agatangan da iti pagadalan da. Agpaw ikan tanay. Awan pakutangak dito ilakay. Ay, Sige, agbalikan akta ipaw it mo. Tanay, maibusan tilud kaw. Ala-ala, bye. Mari Ariam, umay kanto inton bigat ije balay taagdibo je buridak nga anak ko. Lay, nagbiit ti panawan anya maray. Kaano lay di ubing ni Diana. Itabalasangan na talaga. Wen, maray. Agparti kami iti baka. Isu nga umay kanto, wine. Ay, kuwan amaray. Umay kaminto kadalakay, kanda kita pukume. Ay, adadag iti babasit nga apo ko, maray. Anya babasit. Dagiti ka di ubing nga pukaw, ti kayat masawan, maray. Ay, daya mo dakil nga apo ko, mari Ariang. Ket, nagpapandig na mo amay. Ay, saan lang nga ro din na di makil dya inauna nga anak yaw. Saan nakiasawa pa ila itipada na mo abasait ay awanon Talaga ababasit amin nun dagiti anak da. Ay, sige. Mapanak pa'y mari wine. Di ka kuma mo-off-offen itimbagak mare. Saan ko nga uyawen dagiti apukom. Wine, ibagbagak laang maray. Kat, mapan kayo dito balay da na usepa inton bigat nanang? Saanon? Excited akpay kumaamapan mangbuya iti panagdibo di anak na. Kamkas jay mga mintimbaga na dismayaak. Ay, nakauyaw nga ruday jay anana usepa. Kaputan na pintas ken gwapo nila kay na. Paglastugnan. Ay, wan nga rud Ayos laeng kuma or agpalpalastaw basta saan kumamit nga aguy-uyaw. Tama ka pasakit mo titirik na tikas jay nga aramidan na. Wen nga rud nanang. Ay na. Iso ano da duman, no adda okasyon dita balay da. Jak mapmapan, tanagalas mo ti ugali na. Agin sa sayaat no iti sangwanam. Ngam iti ununag na, aguy-uyaw mo't gayaman. Nala. Si kalatan ti mapan iti balayda no kaya mau. Tapnawan maibagbagada anak ko. Masadutak nanang.
Nakalaslas tugtumot la jag pasken. Awan ganas no kasyay. Nanang, apay nga pinartiyo di baka atarakan ni tatang? Awan nga rod maparte iti panagdibaw ti kabsat maw. Isu aday jayan ti pinaparte. Unay kay mutay. Imbis a pagkasarak to jay. Ay na, guwapo ka, adakaw. Adaw ti agusto ken ka, babae. Pilyem to tay baknang a babae. Ta isunto ti mangikasar ken ka. Ha, iso ti aggastaos para iti kasaryaw. Ha? Maminsan lang agdibo ti babae, anak ko. Kan tapno mapadasan mo jay adem ti bongga adibo. Siyempre kita nakapimpintas jay adim anak kagaon. Kasla artista. Nan, agpagatang kay man nga rod iti arak. Tarugyan min ti agsyat. Di pala nang rugrugi ti programa, agbarbartek kayon. Ay, lipasin nyo pa imot ati programa. Eke, basi-basitin mo ti agtagay Saan mi agulpian, nanang? Anya mo tikas tang aramid mo, usipa. Ay, apay ngay pinapartim di baka. Wan, tapi nagdibok jay anak mo. Baka mayaday jay. Amom pinatarakin dala kanyak. Kahit imposible nga iti kabayag mo na mga aywan iti dajay, awan bingay mo. Agudwa kayo mo iti akin kukwa Ay, nakasano nga gudwa kami ngay. Tang-tangdanan na nga raw na mga paspastor iti dajay. Ne, tangtangdanan na kagayam, ngumapay ngay, di mo mo't irimit kanyak, titangdan mo. Ah, naglaing kan ngay no alam amin na pagbanugak usipa. Ha? Gastador ka nga ben. Ay, apaw kasano day tuyin ngay. Anyat pagbayad mo iti dayjay ngay. Hey, hulugam sa nabalay, tapara mo iti anak mo dayjay. Nagpasken kayo ajak amaw. Di mo man lang pakaamo kanya may. Kasla sa anak akamang ti pamilya tayo iti kastangar aramidam. Ala, di kan agungay tlakay. Relax. Madiskitaran ti kwarta. Sigurado nga men, adi mo kanunungan ti bongga apaskan. Isu nga inlimod me ti amin ken ka. Suray, wine. Ay, no, apaw jak amukin ka. Di kag pampanunot abak-baketan. Oh, apay anak kami suot ka asimang petmilyaw. Papabayadan da, di patarakin da baka kanyak. Anya? Ay, kahit, Kahit nga, bayada ma. Tas ikatin ang papartay. ya, pangalaak ngay iti pagbayad kaw. Awan mo kwarta, awan mo trabaho. Si kamay ti agsuswil daw. Masapul abay anak dayjay tagong unget yakin kukwa. Isukag sardeng paila dagiti anak ta nga agiskwila. Ala, awan problema iti dayta. Di uray sanda nga agiskwila, mabalin may. Ituloy dan tumil ati agadal. Linton makabayadak iti utang ko. Uray saanin nga agadal dagiti anak ta. Tagwapo ken napintas dagiti anak ta. Adun to ti agusto kadakwada abaknang. Dagitin to asawa dati mangbiag kadakwada lakay. Di lalaw-law at mabakbakitan. Ano siya? Okay lang oray siya agiskwila, tatang. Makapasadot mo lang. Uray siyak tatang. Maawatak no pagsardengan dakpay laeng. Sumursuro taklatan na iti pagayatan nyo kaninanang. Ay, sa nabalay tagtuloy kayong tumilaang. Itala asimistre ngagsardeng kayo. Tanay, masapul ang bayadak di baka ngayon patarakan da kanyak. Ay, pasensya kayo na tatang. Naparti di tarakan nyo, idi kasangay ko. Di umangamin impakam mo kanyak. Tapno nagdiskitarak ko maiti sa bali na partay. Diyak amuwa kaninanang. Isumot nagdesisyon iti dayjay tatang. Alas sa nabalay, nalpasan. Tinapatag, naragsak ka, anagdibaw, anak kau. Launay tatang. Ngamin, adu ti dimmar ay idi kasangay ko. Idila na pasamak ti kasjay. Nanausi pa. Nagpintas diyan na. Iyaw di nagdibaw.
Kasla mo agkasaran iti kasya lang ana. Ay, uray saan nga agpustura ti anak ko, talaga ana pintas, Rico. Natural ti pintas na. Uray kaririing ng tupay ko napintas. Sana kas iti daduma dita, nga uray kasano, ti pa nag-make up da, naalas dalata. Ah, Kita jay anak ko alalaki. Nakatatar. Nagado ti agusto ken kwa na, ngam di nalaikan ka no. ay, no dala ko mapanakaikari ka arma ni Diana. Agraraman ka mo, Rico. Ah, Ha? Abay, bak nang kaaya. Bak nang laan ti maikari nga agaram ken ni Diana. Ta artistahin ti pintas na. Naawatam. Apay nga ta. Ano adda ak ijay ili? Adda pay tay makitkitak. Nagababala nga rudan ti agong na timangad paylaang. Ay! Anay ikaw. Abay, apinitik mo tingiwat ka. Nakawi-uyaw ka bakitan. Da, Nasayat ay ati kastakar aramidam. Bakitan ka, adyag nakam. kadagpay sumutibag bagak. Ah, Mais-stress ak nga raw na makakitkita ak iti kakasjay ak klase ti tataaw na imbaglakit din tanapintasak. Kan, guwapo ka mahit lakay. Isuan na pintas, kan guwapo dagitan nakta. Agyaman ka kiday tanaparaburam ka iti napintas alanga. Saan kat akasta nga uyaw ka? Ay, maditi kasta nga aramid, ma'am. Diya mo aguy-uyaw. Na. Ibagbagaklaan mo ti agpaisaw makikita. Kasla ko mari ariyang kandagi jay anak na. Ay apaw, agkakaingas da amin. Uray ka sa nupiman ti panagpapintas da agam isulat tamo ti rup-rupa da. Di ka man uyaw. Nasaan anasaya ti kasta? Tano uyawam ti may sa tao. Kasla inuyaw mo metin ti Diyos anang parswaken kuana. Na, eh saan mo ta? Sana pa naguyaw ti kasta, lakay. Prangka ak lang amin ngagsasaaw. Makamu ka. Sapay ko ma, tawan to ti pakakarmam iti kasta nga raramidam. Mari usipa, umay kayon to di tabalay tagluto kami iti pagsasangwan tayaw. Apay, anyat okasyon, Maray. Naggraduar nga minan ni Selly nga anak ko, Mare. Silibraran mi man ti pa nagturpos nan. Ay, nakalpas gaya man jay anak mo. Ay, uwan na. Rumbang laang makaturpos. Tapno, adamot pagkarit nata. Kurang itila nga jay anak mo. Ha? Tano dagitay anak ko ay uray sandan nga giskwila, Maray. Ta sigurado mo laabak nang to ti pakiasawaan da. Ay, no kasta. Nagsardengdan nga agiskwila, Maray. Nuwain, pinagsardeng miidan. Ay saan abalik? Tagwapo ko na bintas da. Sigurado bak nang to ti maasawa da. Diana, Junior,ag-enroll kayo no umay asimistray, tagdis kitarak pay laang iti pag-enroll yaw. ay, Jack agiskwilan tatang. Ni Diana ano agtuloy pay. Manjak mo dun. Masaduta ko nga agiskwela. Apay ngay. Eh, sayang tinarugyan yaw. Mga asawa akong tatang. Negosyan ti di asawa. Isa saanin na masapol nga agadalak. Ure siyak tatang. At dabak ng anobyo. Ingkari nang ipaay na amin nakasapulak. Iso nga uray siya ako nag-eskwela. Ay, agadal kayo pay Saka ito mga asawa kun makiasawa. Mandya akong tatang. Masaduta nga ron. Agnegosyo kami langan itinubyak. Uray siyak tatang. Masadutak mo dun. Taga-ano nga'y tinubiam, Junior? Taga-kabangi-bang nga ili nanang. Sika nga'y Diana. Tagaan daw tinubiam. Taga Isabela nanang. Naidistino lang ijay ili. Iso nga da ditoy. Saan kayo aparitan ang makiayan-ayat? Basta bak ng tipilyin yaw. Tani, awanada liyaw. No siya, 100% abak ng ni girlie. Tado ti negosyo na iji sentro, nanang. Tulungak to ang mangi-manage kadagajay.
Ay kayam amom to nga rod Atinobiam Junior. Ipasyar munto dito'y balay. Uy, Nanang, inton adawayana. Ka Tinobium ngay mo, Diana, ba nang mulaang? Nagadulugan na. Aya! Ibagam to mamay tamang ibingay itilugan na, anak ko. Ay na, makilugan kayon tulatan itilugan may nanang. Di umalamot ag maneho. Unan niya. Ala, makiluglugan kami itong arudan, anak ko. Apay, di kay pa agkasar itinubya, Diana. Saan nanday ta kasar-kasar tatang? Tinapatag ang gininayat kami itinobyo. Ipasyar mo to dito'y balay tinubya, ta kaya't ko ang makasarita. Dumteng to day ta ka nito. Saan pa'y lang ay ta? Si Kangay Junior, kaano nga yam amom tinubyam? Kaano nga kasar kayaw? Inton adawayana, tatang. Makumikom ngamin at talaga itinegosyo na ita. Sana hindi ta kasar-kasar. Ay na. Nagpintasan da ito'y arilaw, anak ko. Naumaakon day tananang. Iso ako kwayon. Dahiti pa'y ni shoulder bag kan wallet. Ay na. Kaslabag mo ti yayamanin da ito'y kanto'y wallet, anak ko. Ay, nanginadagita nanang. Ah. Ginatang tinubyok. Aya, anyat serbina nga agwalit ak no awam mo ikarga ka, anak ko. Kat ikan kayo Adoy, 2,000. Ikargayo di tawalit yo. Ay na. Nagsaya atin, anak ko. Ay, talaga abak ng Jainobium, Ikan nakagayam iti kwartam. Linawas nga ikan nakitikwartak nanang. Apay ngaya di mo mulay pasyaran dito'y balay, anak ko. Ay na, makumikom. Nalala, sana bale. Ay, pasyar mo to, no, mawayaan, iti trabaho na. Anya trabaho na, ay, anak ko. Inhenyero, nanang. Aya! Ay na! Hay! Nagsaya atin. Adan to inhinyero amanugang kao. Nanang, kadwak tinubyak. Ni Girly. Girly, iso ni Nanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo? Padak mo't abakit to'y nobya ni Junior. Nanang, uy, sumungbat kayo Sige. Sumrek kayo. Apay ngay, bakit mo't jay nobyam, anak ko? Bakit sapay ngam iti siya ka? Praktikal tibiyag itan. Uray atabak nang mahit. Iso na lang ta, di mi mabalintag kasar. Tasaan ana-anal ti kasar da iti asawa na. Nabayag ngamin na nagsina da. Anya, kahit kasanaw na agsinublyan da. Saan? Tada sa bali a pamilya di asawa na. Iso din to mapasamak da itananang. Agpada kami gayam iti sitwasyon ka ni Manong Junior, nanang. Tauray tinubyok, di nakmabalin nga ikasar. Takabit naklaang. Anya! Kabait! Abay ngay! Ay, madia anak ko! Kababain ti kasta! Anya lat sawon ti taon nga Kadi ibagbaga ngamin nga da asawa tinubyok Ibagayo abaro. Sige tagdigos akon. Agkita kami ti boyfriend ko ita. Ayan dagiti anak ta. Papaingay nga itala nga imbagam da ita kanyak, usipa. Isumutla di na mabalintag kasar Tada magayam asawa dagiti karelasyon da. Ay, relax. Relax ka nila kay. Di ka unay agong ungay. Sa dabalay, tanapintas ti biyagda. Adaw ti kwartada. Mangmang tindapay, nudaduma. Ay di mo konsensyan dararami din dagiti anak mo. Ang mga numay sagmak da. Anya! Anya kuma, ti ba kay sagmakan dangay? Awan, lakay. Nanang,
Ala, apay akas ta tilang nga masimbangput anak ko. Nagadaw ti kamo ul ti rupam. Impabugbog nak ni Gerlay. Ha? Hapay! Natiliwon na ngamin na nag-checks. Impabugbog nak mo tayo. Sininaanak pa yun. Anya! Nanang. Ay sos, apay tarupam anak ko. Nagadaw ti karamot na. Linuguban nagtasawa tinobyok. Anya! Apay, natiliwan na kayaw. Uy, nanang. Nasanputan na kami iti dagos na. Linuguban nakmatan. Nagsakit ti bagbagi. Ay sos, anya daytan ngay nga itsuraem anak ko. Ay kaasi kamay. Kasano daytoyen lakay. Masikog meten ni Diana. Kat sinaan kanon tinobyo na. Kani Junior, ado kano tinautang na iti ex na. Singsingiran jay bakit nga ex na. Ay, day tanti bagbagakan ka, usipa. Di kan tumang nga nagpampanunot. Makitam ti bunga ti aramid mo. Imbis nga men nga anawaam dagiti anak mo. Saan? Ta pinanuynuyam ida. Ay, huwin nga raw lakay. Agbabawi ak. Agbabawi ka agam naladawon ti amin. Agam lakay, tulungan ta dagiti anak ta. Kaasi damay lakay. Ay, makamuka mang resort iti dayta parikot. Sulwam asulbaran dayta. Tabak-bakitan ka ngamin nga wam manaknakem na. Agtrabaho ka, tapno ada pang suportam ka dagiti anak mo. Yan! Ay, sino dinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw. Nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin dayta kalugoran tayaw. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos. Ay, Ay. inyidanan di takalsada. Sapay ijay nga mo tinagidgaan na. Ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnak-nak mo day talakay. Inaklakay na, tikinartak na. Uy nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin may stress. Dandanipay nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansa na matay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay ken ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa ken amati ka kayso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakay. O ala, sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito balay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte dato. Anakot kayang bisita nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakalano asinam, dakbot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Tayo naman parawaran na kita yakin lalay. Umat Ala, nabartek manen ni tatang mo dado. Bay am ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw.
Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da paylaan mo. Madanaganak namin, biday. Amang ano pagkasarinda ta adagos na maamuan da nagkinaawatan ta. Diyak pa nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta, Wen, siyak ti makaamo kadananang kentatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. awan bibiyang lakad ata. Awan mat daldala pusen ta tao. Ang amala, agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay kamot dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga may dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang. At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ah, Anya? ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasara ka ni biday. Iso nga pangasiyo ta di da kami kumaapurain nga kasara. ay, di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga aramay dan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anya mo't daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong iti hustaw. Ay, sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa, lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Ay, biday. Apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtait nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Rimondo lang ang taklunag. Tanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutan. Ay, sinaam kit di day dyan lalaki. Dado, ilimod talaang ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anya nga tigastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laang. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin Kan maysa, no agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala.
No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarda magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyan, ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tumata nagdadak kalamasal na. Ah, Iso ti pinanggayuman ay danak ta. kasla makit kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro a konsumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awaten talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwan dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko? Tamarigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala dado, nabartak manan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan da kay. Mabayag ka di pa malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada. Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Oh, agan anos ka dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami ngagtrabaho, iso naragsak. Ala nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton ati gatangem. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumeten lakay. Hey, Dilay! Lukat ng dalay! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungot samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Ay. Apay yung dado. Apay nga akong ungot ka. Apa yang nakatrang katiri daw? Antay lemang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abaya dinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko? Bimtaksan! Basta ti manghanap, ti manglilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, dado. Alala, sumrakan. Agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo mo't baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka a tao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kasta gaya, ma! Paiman ta alag ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado. Riingag ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Na, ni, apa yan? Anyat sang sangitan, biday. Kan, anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobrang kamampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag.
Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan ngamin. Basta sinakundidado na ng manjakon. Kanya nga ita. Ihustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngemrimwaran ti pudno aburik di asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Basol mo mula nga. Agurnungak tatang. Ta ipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pag anom ti makidin na kankwanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. May bag nga orasyon, anang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawin kami ni di balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay sanan, pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ay awanan, di na kan kayat anak may dadaw. Ha? Ala nanang, ingkay ituloy yung tiar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami na timaer ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel masel mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Oh. Ay na. Namiss kunday tamasel. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko ah. Ang mga no aglam ma. Alala na. Agawid tangaruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya! Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masel ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya! Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga aga broad. Awanan ah. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapwam. Kumarit ka ha? Ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatalti makadumanog. Ingka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabarteg ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asi ka ni Dado nga asawa. Na- Nagalas ti aramid mo no nabarteg ka. Ano? Anay ko! Sika at tinaalas niya ramid na. Naglaad ka pa'y. Sige, tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Ano? Di nakpagsunit ti kasta, ha? Ha? Titiibat Dado! Masagsagit ka na! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan kanaya.
Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Ken sinipat-sipat nakmanan. Anya! Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na ko, ma. Di nakarakupan tayo. Diyak ko kasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaang nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay kalabag na nagawid. Ay, sana mabalin tayo to'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul nga agsina kayon kini biday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panangidarom ko ken kuana. Saan na maulit dahi jay biday? Ay! Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod. Mapay ay apilitin dak. Na, Agbalbaliw nga rodon ni dado.